Ay, natuwa pagkuha, uy. Hi everyone, di amisa Kanhulaw Lapu-Lapu. Kana guys, kanang ang ipakita inyo mga building Cebu City na guys. Kay atbang raman diri guys among gi arhian Kanhulaw unja kana Cebu City. Ang mga building kana sija na mangun di ami diri guys oy kay mangita mig sudan para di magutom in taon. May na lang makalibre og sudan. Mga masol. Sadya guys, oh, na-miss ko din yung lugar guys kay nice ang view din abot na ho. Kita ko sa mga building din kana sa guys. Mo nag-bridge nga gihimo wala pa mahuman. Cordoba to Cebu City daw na guys. Kana napoy kuan nga ng misda masiguro pud na. Diya na ron og kuan guys paning kamot para makasudan. Di na ta mag-inarte, mahalag arang inita diri guys.
Kani kay sarado na. Kani sarado na kaulit tayo sa iyo. Hindi man kakamao. Maglayo ra kayo. Eh, palayo eh. Yan. Okay. Magbong ka mahala? Then, Di ni mamaak mo pre. Mangusi man. Jerming gabi, jerming. Kopi aku bagi papil dah. Kita piut dulu. Oh, tayud ba? Sangit tu pre. Lagi pada usaha dalam kuat. Koy. Tulog-tulog. Much later. guys, yan na. Una na ako nilang kaon daning orasa guys. Alas 8 naman siguro ni. Una ko nilang pamahaw kay ang bitok di na. Kapangamay na guys. Arang katasan na sa ang bitok. Na nagabaliktad-baliktad na guys. Kaya na. Nangurog na. Kutasan na guys. Wa ko anyway. Wa ko gibuhat na guys ha. Dana ako guys. Galingkod-lingkod ako na ang gijakan. Tanaw-tanaw ra ko nila guys. Pero ambot na lang kutasan makuha man ako gibuhat na guys. Na agang bound among bound ay guys. Ag katong kuha ni Nonoy nga pano po nila des Sabados gabi guys. Na isda kana jada pre pusit. Gi prito ra man ang Nonoy des Sabados gabi kay para lagi na may bound nun. Guys, wa na ako nag-NRT guys. Di na mag-NRT kay agbitok. Kinahanglan ng atuwaan guys. Agadjaka ra ko na guys. Way sapin-sapin. Pila po muna nga. Hinlo may nung pula na guys. Ara man nagi mga dahon naman na ang gilingkuran. Ara nagi paphagas ang kamot. Na guys, di na mag-NRT ta kang panahon na kay mapas mo tama. Ngurog atong tuhod dito mga kaon. Ko Japan ta dito mo kaon guys. Mo nagpusit guys. Di man kaadyo ingog dako pero basta laman na ituwas atong tiyan. A few moments later. Labit ka na. Kwarta palte ko kuan kabilya.
Guys, human ako pamahaw guys. Human ako busog na gahong tijan. Nasudla na gahong tijan kakutoy ganina guys. Dere ako ganina gadjaka ako diri guys sa gilingkuran. Di na mag-inarte basta kaya sudla na katong tijan. Inarte ka sa pwesto. Gadjaka ako na guys. Bahala ko na diha. Guys, ana. Ara na inita guys kay isa na ning oras ha. Sila pa na mahaw. He's still waiting. Painit. Balag maintan. Basta makakuha. Malo nagpainit ka man. Ako daw malbe. Mag-try nga na be. Basta hindi makakuha ko. Biyahing Manila guys to go. Ang lakuha man day mahal no? Nindot diri guys kay ang view. Makita ang Cebu City. Much later. Ay, natuwa pagkuha, uy. Ako. Paakang. Ay, ko na. Hindi balik. Ay, kutsara ba? Ako nang kuwan. Kahoy. Papay kason. Magaling kayo nagpaaka. Papay paaka ko. Napaka. Pakang ka. Sapon kuha ko eh. Papako ako. Kaon mo gamay. Tambuka. Tabuk ka na. Chopstick. Kaya mo kaon ka ng dako day. Kani ba siya? Kani? Makaon ni. Di na kaunon yun na. Kana na ba? Sakto na ba? Ay, kapay paano ay? Kapay pa. Siya naman kaunon na ba? Kapay paano? Masa na mahal nagkataan? Kataan o dili? Kung dili lang duha pre, ito na lang. Okay, duha ikitag ka pa. Ito na lagi na.